Karong adlaw, atong pagkahisgutan ang mga sumunod nga panghitabo. Human nga si Jacob nangayo og bahin nga sweldo gikan sa mga hayop ni Laban. Ato kining mabasa sa Genesis 30 verse 35 to 43. Si Laban mingsugot sa kasabutan, pero naghuna-huna siya og pamaagi aron matikasan si Jacob. Gikuha ni Laban ang tanan nga mga hayop nga lahi-lahi ang kolor ug gihatag kini sa iyang mga anak. Iya kining gihatag sa iyang mga anak nga lalaki aron sila ang magbantay niini. Ug gipalayo kini og 3 ka adlaw nga biyahe gikan sa mga hayop nga gibantayan ni Jacob. Aron walay mabilin nga hayop, isip sweldo nga gihagkuan ni Jacob. Apan si Jacob nakabuhat og pamaagi nga ang mga hayop nga nabilin kaniya kini mopadaghan og mga anak nga himsog ug maayo. Tungod niini, misamot og kadaghan ang hayop ni Jacob ug siya nadato og maayo. Daghan ang iyang mga sulugoon, kabayo ug kamelyo. Kini nga bersikulo nagapahibalo kanatong tanan nga bisan pa adunay mga tawo nga musuway og pagpangilad ug mupugong sa blessing nga gihatag sa Ginoo. Ang Ginoo adunay kanunayng pamaagi aron protektahan ug blessingan ang iyang mga anak. Si Jacob wala lamang magsalig sa iyang kaugalingong abilidad, kundili gigabayan siya sa Ginoo sa kung unsaon pag-atiman sa mga hayop. Kini nagapasabot nga kung kita matinumanon ug magpadayon sa pagkugi, ang Ginoo magahatag kanato og kalampusan bisan sa tunga-tunga sa pagsulay ug dili matarong nga pagbuhat sa uban.